Duha ka mga gagmayng putos sa gidudahang shabu nga giban-abanang mobalor og 6,000 pesos ang nasakmit gikan sa usa ka piniriso sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center ni adtong Martes. Ang piniriso nga si Norlin Suwico nitambong ni adtong Lunes sa hearing sa iyang kaso sa Argao Regional Trial Court ug nasayarang gipadad-an kini sa iyang inahan og plastik nga puno sa torta gikan sa munisipalidad sa Argao. Apan niadtong Martes naukayan sa usa sa mga gwardya ang shabu nga gipataliwad-an sa mga torta sulod sa plastik nga gidala ni Suwico. Sigon ni Suwico nga dili iya ang tanang sinugatan nga mga torta kundi sa ubang mga piniriso nga taga-Argao nga wala na bisitaha sa ilang mga pamilya. Si Suwico gibutang na sa Bartolina og magpabilin sulod sa 6 ka buwan. Samtang gipadala na sa PNP Crime Laboratory ang gidudahang shabu nga nakuha gikan kaniya. Kung mapamatud-an nga shabu, mapun-an na usab ang kasong atubangon ni Suwico.